Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong Palimay Drama. Ug mag-upload na punta mga listeners no. Part 37 na ta karon sa atong drama. Ug mao gapo no. Mag-istorya sa taon na usa ta magsugod sa atong drama. Ug balik-balik ko nako sa pagsulti mga listeners no katong dili ganahan maminaw sa atong istorya. Pwede rin ninyo i-pass forward. Diretso mo sa drama na to. O, magbasa sa ta sa atong mga comments mga listeners. Katong sukad atong pagbalik na to. O, kinsa tong gustong magpa-shoutout diha. Shoutout mo mga listeners. Ayaw mo kaulaw no. Mag-shoutout ta. Itong basahon kada upload na to. Sa dipat na magsugod sa atong drama. Ato nang basahon atong comment section mga listeners. Kang Oscar Abaydog, shout out idol kay dugay ka ni balik. Mao ni comment ni Oscar Abaydog, ako lang gibasa pag balik. Ug kang Hango Sugod, salamat idol, abi ko di na ka mag-upload. Salamat kanimo Hango Sugod. Napadre no. Salamat sa paglingaw idol from Grahe Guadalupe Karkar. Salamat kanimo Oscar Abaydog no. Kini si Oscar Abaydog pirmi jud ni siya ga kasunod sa atong mga drama o permi po ni siya ga comment sa atong mga drama mao ni yang katong last na to nga gi-upload. Hangyo ko idol, ayaw lang pamubi kayo imong drama idol. Salamat kayo nato kalikayan nga mamubuo usahay kay copyright manggod. Mao magdugay kay kog edit nga nay usahay nga atong upload nga mubo siya. Pero maningkamot ta sunod ato dunong tas-on makaabot jud siya sa ka oras. Ug kang music lover mix nindot kay imong mga drama idol, more drama pa from Mantikaw. Salamat kanimo music lover mix. Ug kang Oscar Abayadog no. Salamat na sad sa bagong upload idol. Saludo ko sa imo Oscar Abaydog, permi jud ga sunod ug pagpaminaw sa atong mga drama no. Shout out kanimo diha. Ug kinsa tong gusto magpa-shout out diha mga listeners, comments na mo no para ma-shout out na to. Sa dipat ta magsugod sa atong drama. Ug dili na to tas-on mga listeners. Ato nang sugdan atong Palimay Drama Compilation Part 37. Ako si Carlos. Ginaingon, kung ikaw doon na hinigugma, ayaw na patintal ulaing babae. Aron dili ka magmahay lang sa kaulahian. Mao kining nitabos ko kinabuhi. Dili ko mahimong may kalimtan. Unsa? Mao na nadunggan ako mga tabi-tabi dito sa gawas. Sabil ko no, naibog nimo. Ay, sinang sabil? Ang tiguang byuda? No, siya. Di sa kumpunit anak niya pa. Ay, idara na taon na siya. Ay, kurayot naman na. Ay, kurayot ko taon. Di sana kurayot. Busok pa kayo na do. Saging pa na saktos gawangon. Neme. Bisag hindog na pero tamis ka na. Matsud na. Pag ikaw pa, pagtulunan kaya, pagtulunan. Tulunan kaya ako. Kinikpuan pa. Neme, pagtulunan sa ni. Neme. Kamu nunduhan noon, parison mo sang sabil. Hamaw gyud. Mura bitaw. Mura kong na-insulto. Kaya ni ba, siya nga biyudo ko. Pero ikaw ang gyud iyang naibgan do. Nya. Ako unta to kay parison ta kami. Ako pa, ikaw pa. Panguyaban na ni mo. Ano na naman nabi ba? Nga naibog siya na ko. Doon lang ko uyab. Si Milba. Bueno, karong gabi, pamistaan ko sa bil. Anak, good. Lami kay bayanay. Hugot kay angay. Utong pag kay tutoy. Makana Sugton ka ni ko na. Di ko siya umahin ako. Kay kusgan pa kayo din ako, no? Matunanon ka pa. Kuha pa rin kabaynti. Paman ha, kabaynti ka. Uy, ipit yung kuba. Dili ikaw ang gipaabot ko nga manguyab nako Pedro. Ang imong anak nga si Carlos ang gusto nako. Kita may parison day Isabel. May uyab naman tao nga akong anak. Ako lay sugta. Kay dugay naman sa kuha nakahumol day. Wa na tagsar kay basa ning ako day kung maligo ra. Sige Isabel. Wa tay daog Pedro oy. Di ko nimo oy kinaglubog na lang ng imo. Ay, di na mo barog. Buti ko taon. Probida sa suway. Diba pirat ko ng mataw. Di lagi ko nimo. Ang imong anak may gusto nako. Si Carlos ba? Si Carlos ang akong nagustuhan og dili ikaw, Pedro.
Aluuya gani mo pa. Wa ka sugtang na sabil? Wagi tao'y gusto na ako si anak. Ambot lang, ikaw may gusto niya. Ubuyag. Doon na ko uyab, oy. O sa kabatanon, hindi ko na idara na, oy. Bida, lumiar may humol na ko eh. Ha? Dugay na kay kuha ang humol. Nay, nakipagtulunan ka po ni pa. Saan? Sinang itak ay. Ibig sa ni mo. Uy, buyag. Ha? Isa ko ng itak ko eh. Na. Buka naman ay kaligo, no? Bukan kang dayok ka na, no? Sam. Baho ang mga ibabaw. Unsar kang ubo. Sampung na sa ilong. Pangapong na sa ilong. Basta gamit ka. Bahala na rin, di ko humol, oy. Di ko nang itak, oy. Ako na ni pasok sa akin, no? Morya mo kasabakar niya po. Di ko niya, oy. Hoy! Pana. Niya sa tasukit at motel. Demil ba? Taot-taot na rapat ang makabalik din hidong no. Oh, bitaw. Dali na. Naog na ta. Akin na ta. Dara mong plate. Taxi driver, oh. Di ko pula. Hawag ni hindi, eh. Tagbawa ko ka na. Sige pa. Maagid na sa una. Agad ana. Uy. Sa una, maagid na gibuhat, ha. Maurag yun gihakuhan pa. Ikaw na nang imo basic na. Pasok na na. Paingon kita diha. Dami na kayo. Parang magihubak. Kapuya. Kapuya, eh. Basta ka uy. Kapuyo uy. Akong ba magipamaulan uy. Asa ba ang tumaulan mo? Duha. Ano ba? Ang duha lagi. Ang ibabaw ang ubos. Ang baho o ang humot? Kini dong Carlos. Kini? Dong. Magpakasal na to pa. Sige na. Di pa gani ka magpakasal na ako. Buwagan taman ka. Uy! Emil ba? Ipit yung kuba. Ako, buwagan ko ni mo? Badiha, oy. Di kumidyahan na taka, oy. Lagi. Buwag yun. Kalkansin ako, Sigihan ako ni magtusok. Nya, buwagan ta ka. Kuan lang ba? Magpakasal na gud ta. Sige. Ako ni sultias papa. Gamay pong nang tinigom na kugod. Magpatabang na ko papa. Bantay ha. Mamabdos unya ko nga di pa ta makasal. Mauho ko magbusyad-busyad sa kuntiyan nga way bana, uy. Basta ha, mauna to dong ha. Doon ako'y kwarta, pero alanganin man kay ninak. Doon ako'y beranan binuwan, beranan tubig kurente. Baka sa lamos huwis. Para gamay gasto. Uy, ayaw pa eh. Ang tao ka usara kaslun. Sagdilan pa. Ako na nun si Milba nga, magtigo na una ko. Isud kay nga, muhammag tayo nga kuwag sa bahala. Sige. Pasabtal sa nag-uyab ni mo, total. Di man saan mo magkabuwag. Siguro kay pulos mo nung pinalay sa gusa. Labaw sa tanan. Sige mo sa magturjak, di ba? Sis, ndo, taginaw. Ba't yung kunaan? Talinaanan kita. Okay, ako na pa sa tos Milba pa. Yeah. Basta, di ko pagkasalo nga kuwang sikay. Yeah. Mawaw ka sa mga kaila. Unsa? Ulagi bay Carlos. Akong gisultihan sinang Sabil bahin sa imong problema. Nya, Nga kuwang ka pa og kantidad para gasto sa inyong kasal ni Melba. Ug niingon siya nga tabangan ko kuno niya. mo ba? Misulti siya, ha? Basig, iya tingin kong pahuamon, bay? Basin bay. Takok ay na og gusto nimo bay oy. Busa, tambag na ko ay. Pahimusla na. Ha? Pahimusli ba? Ul-uluhin ang tigwanga. Tuo da. Sige, ingna siya. Karong gabi eh. Muadto ko silang bay. Bay bando. O sige. Ako siyang ingnon bay ha. Malipay gyud to. Kay dako kay siya gusto nimo eh. Taw. Kung muhang yun na siya og turjak, largahe na yun. Oh. Turjak ka na yun. Hugot pa man sa angay si ng Sabil ba? Katuskig sa imo, oy, Carlos. Pagkana. Niya sa Pag inahanglan na gini. May edad na ka pero maikong das ka pa.
Kinahanglan kini. Karon, yakan na ka dong Carlos. Ha? Halibi, Yak- plastar og tarong. yak- abri Plastar mo? og tarong. Di sila bubusikan na. Karon, kini. Apa? Apa? Hugutan ako eh. Tigbawan ako na eh. May kwarta be. Ah, Ano mo kwarta? Hay man. Manam tayo sex. Manam tayo. uy, dili ko muhatag og kwarta nimo para igastos inyong kasal sa imong uyab. Uy, Carlos, kita ang magpakasal. Ba? Kadi ko uy. Ano ka diha? Pagkasal ni mo Ah, uy. sige. Dili ka gani magpakasal ako. Pagsuhol ko og killer aron ipapatay ka. Puslan man nga dili ti ka maangkot sa higpit. Ipapatay ti ka. Nice. Uy, medyo naipit yung kuba. Malang gani kay watirud ang sabil ang iyang gibahan. Nga patay ko. Ako bisa sing gibaharan san nga isumbon ako sa mga pulis. Kung nagbinuang nako. Hayan ako nga ako sing giturjak uy. Human may bawa akong uyab sa nitabo namo. Ang sabil. Hapit ko kubuwagin ni Milba. Dali-dali ako pagkasal niya uy. Balag gamay raghikay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carol, ginaingon, gihimo raman unta ti ka nga panakit butas. Apan unsa bang pagkaunsaang nga nahugman noon diha nimo ang akong kasing-kasing. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Si Wilmo imong nakita nga may laing kuyog nga babae dito sa syudad? Lagi. Og loving kay silang nagkuyog. Nag-agbayay pang duha. Mana, sayop lang tingali kasi imong nakita, uy. Dito si Wilmo, uy. Hoy Carol, wa pa ni mahap ang mata nako ha. Aw pabi kay ning pananaw na kong anak ka. Si Wilmo gitong nakita nako. Busa kon ako pa'y ikaw, buwagi. Buwagi to Carol. Tinuod ka ba, Tur? May laing uyab gyud ang igagaw dai nimo. Lagi taon, pero dahil ay saba taon. Hangyo na ko nimo. Ay daw saba ang will mo taon. Ako tini mo taon. Ganun iya man kong gibinuangan. Dahil kong mamalunta ko niya. Siya pagani ang gitugyanan ako sa kong kaputli. Porbida, no? Guol yan, unsa mo ka? Ay, dagang laki. Labaw pa taong, mas labaw pang gawil mo taon. Ibog mo ko ni mo. Kita iya ba? Siya na ni mo. Para kung katilaw sa mas labaw, pas gidakon sa kang ang gawil mo. O gusto ni mo, uy. O si Wilmo. Si Wilmo. Kinahanglang magklaro, Jaime. Kinahanglang good. Uy! Yaw lagi pa makak. Nakakita si mama ni mo nga may kuyog kang babae sa syudad. Og loving kaayo mo. Hashtag ikagaw ni mo nga si Badur. Nisulti po siya na ako nga may lain kang uyab. Kaahak kining gawbador. Ay, okay. Ang kuno na ko nimo. Kuno na lang ako ng tanan. May lain kong uyab. O mas dako ko gusto niya. Wilmo. Pero, nakagusto magyamo ko nimo ray. Labaw lang og gamay ang gugma ko ni Lloyda kay nimo. Mga di lang gud ta magbuwag. Hindi ko musugot. Dili ko musugot ka duha mismo kinabuhi. Busa pagpili. Ako o kanang Lloyda nga imong giingon. Pagpili na mong duha. Paita sa dini ay. Uy! O sige, kung imo gyud kong papilion. O sorry. Oh. Okay, ikaw gid akong buhian. Dako man kog gugma kay Lloyda kay nimo. Busa ikaw ang akong buwagan. Salbahis ka. Ganong giingon ba ko ni mo ini? Ay kaluoy. Gabaan ka na nako. Gabaan ka ra. Kay miangko na gyud siya nga may lain gyud siyang uyab. Og buwag na mo. Kaysa padayunon pa niyang pag-ilad niya nimo. Pero sakit kay ma. Sakit kaayo kay mahal magud kay nako siya. Oo, sakit yun. Pero dili masad maayo nga padayon mo siyang gunitan. Bisan kung iya na kang gibuhian. Uy, Carol. Kinira ikasulti nako ni mo nak. Ayaw cute in town pag huna-huna og kutlo sa imong kinabuhi. Ha? Basig magpinarihas ka anang uban diha. Nga atong nadungog nga mga balita ba. Nga dunay naghikog kag gibuwagan og uyab. Ayaw gyud taon day buhata day. Ayaw gyud taon day Carol. Stas mama ni mo. Ay kuno naghikog. Tungod lang sa kay buwagan kataon sa kuy agaw. Doon ay dagang laki oy. Mas labaw pang gawil mo taon. Salbahis ng agaw ni mo. Mahal ko man unta siya pero ngano iya man kong giingon ni ini. Sas ako nang giingon mo patyan ng gugma mo.
Pwede naghan laki nga imo ikasugat kung mas labaw pa niya. Ako lang daan, dako kay ko gusto nimo. Di na ko ikisupay nga nakuha na kasi kung gagawin si Wilmo tao sa makadagan. Susugda ko. Makasilanta na yun ka. Sugda ko ni karon. Sa ako na sang gikaingon nimo nga wa ko'y gusto nimo og samot na nga dili ko nimo kay igagaw mo. Rihara ang dugo nga nagdatay sa inyong kaugatan, mga dugo sa mga babudhion. Carol, Oh, mao ba? Mao to kas amiga nimong bayot nga si Fredo? Oo ma, padoon ko niya kay may importante ko na siyang ibalita nako. Oo niya, kumusta naman ang sakit sa imong dughan? Okay ka na? Okay na magamay ma. So, nahupay na og gamay ang sakit sa kundughan tungod sa gibuhat ni Wilmo. Gilingaw man kog panuroy ni Freda. Frida ba oring Fredo man na siya? Freda naman gud na siya ma. Masuko na tawag kog Fredo uy, kay babae ko na siya. Ay, sige ma uy, aton sila ko sa Freda ha. Mao ba bayot? Ang bahin di sa salbahis nga Wilmo ang buot nimong ibalita nako. Puday, oy. Buwag na kuno sila si Wilmo o ang iyang uyab. Mao ba? Oo, gibiyaan mo kuno si Wilmo ni Luida kay nakakita ni og uyab. Amerikano. Og perti, laka taon niya, day. Da, unsa na? Niabot lagi ang gaba sa iyang gibuhat nako. Lagi na nagkita lagi mi ganina. Ug iya kong gipamalihog og sulti nimo. Nga unsa, ha? Nga makigbalik na lang kuno siya nimo, day. Tal, wa pa man sa kuno ko'y uyab. Kung musugot ka, mamisita sa nimo karong gabi, day. Mamisita sa nimo balik. Bahala siya. Makigbalik siya nako, abi kay gibuwag na siya na iyang ginganlag uyab niyang Uloida. Dili, palaguto nako siya. Ingna iyang igagaw nga si Bador nga mamisita nako kay sugto nako si Bador bayot. Pero day, wa ka man kay gusto di Bador, ha? Pasuyaon man ako swel mo. Ang iyang igagaw ang akong uyabon. ha? Tinuro, parbida sa nino. Pamisitaon ko karo sa ila o sungton ko niya. O lagi. Di ba kasi nga, gabagal ng imo din at bangan nimo ba? Klaro kay dako na ay. Igos karol na, dati king-king na. Tanto ka na istorya ni Maying na. Pero gabi, sita ko niya. Ina siya ha, yot! Uy! Salamat sugot ko ni mga labas sa tagay ka. Na, sige na. Pwede na ka mapauli. Basta uyab ta ha. Og ingna unya tong igagaw nimo ha. Nga di na siya mamisita nako kay uyab na taka. Sige. Okay kayo. Ako to yung nun. Salamat ha. Salamat ko. Giuyaw gitawad ko ni mo. Salamat kayo. Bador, uwa man lagi laing tao din hi. Ingon ka doon ay nag-birthday din hi. Ate, ito na ko eh. Pero kita randuha din eh. Ay, asa, Bador. Nice. Bador, ako gusto ni mo. Gisugot talaga kikipalagot ako si Wilmo nga imong igagaw. Gusto na ko. Apon kinahan lang makatilaw ko ni mo karong gabi una ha. Ay. Tara sa kwarto. Manta ko'y gusto. Ani nga no, dahil lami man ni. Yan, ughan dayo eh. Gamay pa kay ko ano. Nasto nga, burur maglibon no. Ano, manginaway pa ka. Cute kayo mo rin. Importante na kayo masup-sup diha. Karong mas ba ni mura naglibon ha? Kay? Nindot kayo padakon tadi eh. Hoy, kalami ba ani? Hala, unsa niya po nasagiran? Oo na. Mao na ni. Ikaw ako isuk-suk ka talaga gili di mo. Suksuki. 45 na ko ay baby. Tak na na. Kak na ni daan. Pabutan Balalay na. buwasan ni pagtuon tadi. Ako'y drive. Ako'y drive ni mo ha. Pagkuro. Bang! Ay, naigok yung ko. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cora. Ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahal ang imong bana, apan kun ikaw wa kanunay sa kiliran, makasa ka gyud kay magpangita ka man gyud sa butang nga makatagpaw sa imong lawasnon nga panginahanglan. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahikalimtan. Daikura. Mo kana si Drew. Buutan ka ug matinud-anon sa gitaniyad mong gugma. Apan wa man ko'y gusto nimo uy. Dili ikaw gipaabot na kong mamisita og manguyab nako, Drew.
Kung mao, kinsa man day ang lalaki nga imong nagustuhan day. Ha? Kinsa? Ang imong suod nga higala, si Badur. Unsa? Si Baybadur? Tinuod ka ba, Isidro? Huwag ka sugtang dekura? O ako iyang ipaabot nga mao yung uyab niya? O bay, Ay, ikaw kuno iyang nagustuhan. Marabaong tag ko niya. tanuya. Pero ikaw may iyang nagustuhan. Kanuoy. Kinida, karong gabi mamisita ko niya. Panguyaban ako siya, bay. Sige bay. Pero hangyo ko lang ha. Ayaw si binuangi. Kaluoy. Kung sugton ka magani niya, pakasli siya bay ha. Uy. Ikalipay ko nga, siguro ko nga, imugod siya panggaon. Oo. Ay, sige lang. Uy, hindi na ko siya binuangan. Kusugton ko niya, pakaslan din ako siya. Lamat yung kay Dekura. Kay iba di kong gisugot. Lamat ay. Kana tungod kay ikaw ang akong nagustuhan, Badur. Ug di ko gusto tas na relasyon din kong pakaslan. Kung mahatag na nakong akong kaputli diha nimo, Ay, kasal dayon ta. Ngigay niyo. Huwag tigom-tigom kasal dito. Pag si mama na ko ha, nga magbinyo na ko, magpakasal ta Dekura. Sa labing daling panahon. Nakasal na. Bobs, be. Diliho na ko, be. Ano, Badur, kanindot yan ang sikihan ng course. Nindot? Sige pa, sige pa. Ang bigas na po, no? Kaya pikas, be. Pikas. Takilid. Ano na imong bobs? Pikas, ay. Ang big lagi pa. Balhin pa. Gani. Sa sulay na eh. Oo. Pikas, bobs. Pikas na to. Okay. Kakilok. Karon, imo sa ubos, may kahag ka na. Takilid. Okay. Kakilid. Dalawang na yan, Badur. Dilok sa imong gila, Badur. Si Papa Badur. Tuyok. Ay, agay. Kalami, agay. Tuyok. Kalami. Agay, Sana? uy. Basta ko ginawaan, uy. Agay. Anak gina. Virgin pag ka. Ano, ano? Ano mawangol ugap dos na. Usban na to. Mao ba? Mawa di ay basta usban? Okay, kubalan na dugay. Ay, mao Kubal ba? man, O sige, usbibi. Usbi ko dong, be. Unsa? I-assign kag layo sa imong trabaho? Oo, day. Doon ko bagong kompanya nga ablihan si Sir sa probinsya. Adto ko destino. Pero patag Sabados gabi niya ako sa bahay. Sa Laktod. Matag Sabados gabi ug Domingos hapon nakakutob nga ni Asbay. Oo, day. Pero di na magdugay to Sir nga, temporary lang ni. Oto pa. Doon isang transparency day ko. Ngawa din he. Mag-inusara kong maghigda. Wa ko'y dog. Tugnaw na rabaran na. Di ko masugot. Ingna ang imong sir nga di ko musugot nga idestino kag layo. Ay, kura. Day, di na to sa pakon si Sir. Mas mahiubo siya na ko niya. Pangita akong pagi nga maputbol ko sa baho. Gusto na pagpapangitag trabaho ron. Kuha pagong sweldo diha. Sige na lang, oy. Basta inig Sabados gabi hangtod inig Domingo. Banatigit ko maayo, ha? O day, birahan ti kag maayo. Sabado hangtod Domingo. Burakan ti kamay day. Maayo kay nahaduaw ka na mo ni Uncle ni mo Lucas day kura. Kumusta naman ka, murag? Masulubon mo ng naong ni mo, ha? Ay, nahibaw na ko, oy. Hawang ang imong pamati, no? Nga tuwa sa layo, trabaho ang imong bana. Oo, oy. Kada gabi, unlan ra gyud ang akong wakson. Lupig lang ka nako, nak. Kami si Uncle ni mo, kada gabi, aso-aso ang agi, oy. What? So si anhing papa ni mo sa buhi pa to. Permi kong mapas mo ato. Pero kini si Lucas, kada gabi, busog yun ko.
Aso-aso perming lubot, oy. Mao na day. Giruan ni mo maoy. May pa ka ma. Kanunay nga aso-aso ang imong lubot. Oh no! Ako dire, wa yun taon. Subahan pa na magbuha day kay magbagaman. Agay! Pita lang ko, ha? Sang pita ko. Sayo naman ko. Pagtarog diha Lucas ha. Ay, kumita komedyan day. Naintambag day. Ako, liminister mong yugo day ko no. May kay ko mutambag. Ako pa ni mo day ko Mga bit ka. Ha? Si Drew ay. Ang tulong, dako kay gusto si Drew ni mo. Kapitan na si Drew. Bitaw na. Kita magani mi kausa ni Sidro. Og miingon gud siya, oy, nga hangtod ron. Wa pa kuno kamawa sa iyang kasing-kasing na. Mga butan kayo sa. Naamang mo mag-alagad simbahan ko. Oo, natural. Sige. Makikita ko ni Sidro. Di na ako maantos ang kahidlaw, uy. Makikita ko ni Sidro. Adto ko ipahungaw ni ang kahidlaw, ibabaw sa kama. May bana ka na. Pero labi hapon tika ako ron. Sige, Sidro. Tagbawa ko. Uday. Tagbautag na. Alibi. Iyan na ning duha ni mo kapagi. Karon. Unsa? Nakasa ka na ako? Uday. May naitabo na busa. Ang kaupa babae. Hubog-bug niya ito yung giuna. Kaya doon na may nag-birthday. Uwa na siya magtrabaho sa buong kompanya. Dang na siya. Siluwa ako dahi. Tao na ko dahi pusa. Ihatag na ko imo pa sa ilo. Odong. Gipasaylo na ta ka. Gipasaylo na ta ka sa imong pagtorcha kog lain. Uy. Tinang imong sa kalimti na dong bador. Uy. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chikay, ginaingon, bisan unsa pa nimo kaharuhay nga pagkabutang. Basta ko ang kaskalipay ibabaw sa kama. Batik yun. Mas may pagpobre, basta kanunay nga busog sa sex, idi kakapiin. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko may kalimtan. Unsa? Ay o lagi nak. Mamisita ko no siya nimo karong gabi is Gerson. Ug ay palabi ang higayon nak. Sukta day nak kay anak nagdato. Pero nay, matawon kay gusto anak niya, uy. Oo, tinuod. Anak si Kurtahan. Pero di mo ko ganahan anak niya. Oy, ang akong gusto mo ay tumana ha. Alang ranis imong maayong ugma ang pagsugot anang Gerson. Busa, siya ang uyaba. Siya ang pamanha, Chikay. Nay, dili lagi ko maatubang niya, nay. Wa ko'y gusto niya. Kanaog na lagi dito. Kung pasok ha, Chikay. Panod lay diha, pagpahumot. Tarungan ang dagway ni mo atubang atos Gerson. Nay, uy, dili lagi ko anak niya, nay. Pagdali na lagi diha. Aha. Unang nursing, mura man og nakadungog ko nga ingon to siya nga gikasab-an si Chikay. Basi hindi siya ganahan nga moatubang nako. Ay, uli na lang ko na eh. Uy, ayaw dong, uy. Niya na to ron si Chikay dong. Nagpagwapa pamanggod kadali dong. Manaog na to ron. Sugton lagi kato niya. Nagsabot naman may nga iya kang sugton. Oh, tinuod ka, Chikay? Gisugot ako ni mo, day? Gisugot na lang ta ka. Sige, sugot na lang ka. Nay na lang. Napugo sa day ka kung mo na di ay. Ay, basta. Gisugot na ta ka. Uy. Musa, magpakasal ta sa labing madaling panahon. Pakasli dahin ko, Gerson. Puslan man. Ako nagigigit. Asawa na ka. Kilok, ano, Gerson? Kilok, dali. Tastos kid pa niya. Ato dahil ining ikuan. Ikuan ba? Dali.
Ato ni kini imong pa, kani imong ka pa. Ako hinaya man. Kang kambi. Hinaya pa, virgin pa payo. Lagi hinaya na din ako kay Virgin baka basing budog. Ako nangurog ko. Naunsa man ni. Kadiyot lang sa. Ano man ni? Kaagpaya. Namatay man. O si namatay? Namatay. Ang ako namatay. Balik. Uy. Tapos ganihan matay lang galit. Tapos nagpatol, kuyapan. Dali, bi. Agka na sana ko balik ng imong habi. Dili, bikang kami. Dili. Umuta gini. Gilo. Pasana kami. Onya, nak. Kumusta mga unang gabi is inyong kasal ni Gerson, ha? Sakit, nak, no? Ay, ingon anak, man yun na. Basta virgin ka pa. Sakit, man yun na. Sakit, nak, no? Aha? Wa man? Wa ko pati ag sakit bisan gamay. Kay wa man makuan ang iya. Kay magsige man og kamatay. Ha? O sa magsiki kamatay ba? Ang kang Gerson namatay? Nitiko ko, mao ba, ha? Chikay? Uy. Mao ba, nak? Hawk-hawk rang nahimong Gerson gabi, eh? Wadi ka niya may lapte? Oo. Hindi ko anan niya na mamatay man. Uy. Mga, balik na lang sad siya og ungad sa ako. Gilok man sa noon gamay. Uy. Pero gibati na ako nga mas nindot yun unta nga. Dunay gahi nga kana bang murag mation sa akong kuan ba kanang marabag kana bang manulisok. Sabawi. Ang gawin nga na. Pero magid siya makakuan na yun. Kay matay man ang iyang kuan. Ay, mao ba? Ay, sige na lang, nak. Basta, madato lang ka. Patas na na, fights na na. Kwartang importante, nak. Kwarta. Kay dato man ang imong bana. Mao ba, Baldo? Hati ay, ko'y luoy na nag-chikay. Tinuod kwarta lagi na, kay dato na yan ba na. Pero mayroon kauglam me, kung sa pa na diha. Pero may busog tiyan. Pero ang iyang ikaduhang baba siya, guto man. Oh. Way kaon, ang iyang ikaduhang baba. Ipalutpik ra. Nya. Wala. Sa plano ni mo hanggawa ka. Nagplano kang mangunag igagaw buanga ka, ha? Tiya sa day, musong ulitan ni mo. Bagay. Joke na ta. Paruson tayo Pasal na. Murag, lahap na yung istorya tao dyan. Ano sabat? Nagtama ka niya siya, ha? Kay tiyo, sunod yung Paro sunod itong lubot. Sakitas kong lubot, eh. Maigi, pag umangkon ta ka, gilubot rata ka. Gili, ipik-pik ang lubot. Layas. Naliwat ka man hinoong gili. Layas ay Baldo. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi ni Chikay. Malipayon siya, uban siyang bana. Malipayon siya. Go. Mauna, tinuod lang akong sulti ni mo. Naluoy si mong himtang. Kung kay sayod kung kuwang kas kalipayan ni Mbana, inutil mo na. Nawas na ko ni Gerson. Abtik og lagsik, pero ang iya taon, kanunay patay, murag manok giatay. Kuy hinungdan. Busa niya ako gawa aron tabangan, tika. Aron makatagamtam kas kalipay, bangawa ni tilaway sumbana. Di ka subok ko, gaw Baldo. Balibaran ta ka sa gusto ni mong mahita po. Tungod kay agaw man ta. Dili ko misugot. Uy, nga imo kung kuanon ka. Buwang simbihan na nunsaw ta. Kaya di ako yung kuan ni mo, ay. Pero kung ikaw. Uy. Hindi mo. Nya, okay rin mo. Okay. Si Topper ba? Si Topper may nagustuhan ba sa daga ka pa? Ay, ang kuan ni mo. Human siya masayod nga, wakikilipay sa imong kaminyoon karon, mihangyo siya nako nga, tihan ka nga, niya siya nga muhatag kung kalipay ni mo. Unsa? Si Topper? Siya? Balik mo giling kandila, nagdukdok sa ihagaw, balik kandila ay. Ano kandila nagko kay ba? O balik ay. Grabe ka na. Hindi taon ako bira ni mo. Topper. Gikita ko na siya ni mo gaw. Kay luoy siya ni mo. Saman? Ang tinuod pa, hangtod karon
Si Tupir pa man gihapon nga akong gimahal o gihigugma. Lagi. Si Kipi, ingna siya ko. Makikita ko niya. Makikita ko ni Tupir. Ingna siya kung asa min dapita mag-abot. Nga, uy, naipit yung kuba. Tinuod yun di ay nga, mapaka mahilap ti sa ibong bana. Kaya pwerte pang pikuta o ba... Kaya ko, Tupir. Chin, pag-chin. Gusto ka ang makam-chin. Ikaw anak na pa. Sige na. Alibi. Dari plaster. Plaster. Ipi, bakit ako si Ipi? Nara o. Di ba ang tuwid ay. Kuskig! Kahit! Mo ni gusto na ako. Ay, ayaw mo. Virgin pa ba ako? Ayaw lang po. Ang laki ako na yun. Okay. Ayaw lang po. Kinahiyo. Hinayo ko ni pinakalit. Sa... Nga, uy. Mauna, Cherson. Makigbuwag na ko nimo. Kay may lain akong lalaki nga gimahal. Ug natugyan ko na niya nga akong pagka-virgin. Kasal tuod ta. Apan wa mo man ikahatag na ako ang lawas ng kalipay nga magkatagbaw na ako. Busa, buwag na ta. Kung nasuko ka na ako, o sige, diyan na lang ko. Mas may pagmamatay ko, kisa makitipot ko nimo nga wako'y kalipay. Inutil ka, Gerson. Busa mintras, niya pakusim atubangan, patya na lang ko. Aron dili ko madayon og biya nimo. Patya ko, Gerson. Wa makahimo sa pagpatay na ako ang akong bana. Og nalipay ko, kay iyang gihatag na ko ang akong kagawasan. Misugot na lang siya nga magkabuwag ni. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Paan man ko? Naunsa man ko ron? Siya gabuni man yung nawag. Hello, gabuni. Hello, Gaw. Hayan ka. Di pa sa bahuan, gaw? Mo ba? Biya na yun diha kay 50-50 stiyo. Unsa? Grabe sa pagkabangga siyang jeep, gaw sa? Nakaagi ka din disgrasya stiyo? Oo. Guba kayong jeep ni tatay, gaw. Buni, ang traka yung gibanggaan. Guba kayo. Buong ko kay driver's truck. Kusog kay impact no, Gaw. Pantog na laing kayong kulba kung gipati ka din, ha? Dito sa bahuan, gaw ni. Kay, may nahitabo mo na yung tatay. Bida eh. Yung doktor, obserbaran mo nila stiyo. Pero ang driver's truck, dead on the spot. Kinuo ko. Mister, pagmata. Uy. Gipukaw ta ka kay ito na sa inyong kwarto si tatay nimo. Ha? Ako ang doktor nga nag-atiman sa imong amahan. Kay na siya. Nakamat na nagbuot. Ug to na siyang kwarto. Sa 3rd floor. Salamat kayo, doktora. Way sa pa yan. Tay, kaugdaghan. Kaugdaghan, Abi na ko mamatay na ko, John. Di pa ka kaos ginoo, tay. Kay niya pa bang ko. Naginanglan ni mo. Buutan ka, John. Kaog maayo, tay. Ron, dalit ka maulian. Kay, iligawasin mo din sa ospital. Manuri tapos sa asa. Mao ba? Oo, sorry ka. Asa man gusto ni mo. Sulti lang. Kay, adto ti ka sorry dito. Ganahan ko nga makaadto sa Holy Land. Sa Israel, tay? Nga, uy. Oo, John. Ingon man ka nga kung asa na ko gustong musuroy kung dadun dito. Siguro. O di man, Holy Land raman na dong. Pero magtigom sa kutay. Mahal kay pag-adto itong napita. Tigom mo. Tatay, Uy. kumusta na? Uy, anak siya nini mo, tay. Dok. Okay na ko, Dok. Ay sa paggawas din hitay ha. Nagtatay mo, doktor. Di unya may makabayad, Dok. Mugawas na siguro ko sunod adlaw. Okay, pero mubalik ka din sa ospital, tay. tatay. Aron ma-check up og balik ang samad si mo. O, doktora. So, noon, sige, tatay. Dok, salamat kayo mo, Dok Trixie, ha? Boy, sa pa yan, Junjun.
Nakailan na ka na ko, doktora? Nakaila. Kay ikaw man permi ang bida sa istorya ni tatay nimo. Kay kuno, buutan ka. Buutan ka kunong pagkaanak o swerte kayo siya nga nakaanak og sama nimo. Tabian na siyang tatay, eh. Mustatyo. Okay na ko, Bonifacio. Kaya tapo yung syudad sa. Ayaw na Bonifacio tawag. Bon, ha? Ayaw na pasyo, bida sa. Paana. Para social mo yun, bon. Nahalabon. Okay na. Kada kong bonbon. Yun na. Ay, gaw Junjun, tiyo. Drive man siya ni Dr. Trixie. Trixie? Oo. Gihangyo man siya nga pa-drive sa van ni Doktora. Kay manuloy ko silang mga doktor sa usa ka resort. Nisugod dahin si Junjun. Kay naikod man siya, kay wa mo gumipabayran ni Doc Texie dihang gioperahan ko sa kung katong na-disgrasya ko ba? Yay, marang sakto ako pagpasa. Nga kantong Doktora Trixie, naibog tong dayon yor. Uy! Sa atong edad nga 65 years old, mauwaw ka pa nga musulti ni Junjun nga nakagusto ka niya? Marga, uy, yan ang imong tingog. Uy, napaingon si Junjun. Doc Trix, at yan ang imong ipapalit ka mga prutas. Ambi, Jun. Nawatan ako. Buka ba ni? Ambi. Ops, ay! Ay! Look! Kasakis kong tiil nga. Lagos durian. Ay, hala. Sorry, Junjun, ha? Hala, nakadugong imong tiil. Tambalan ko na. Ay lang, Doc Trix. Gamay rin gini. Wali ka busti na eh. Gamay ra na, Doc Trixie. Oy, ayaw dayo kabalaka, good. Marka? Sorry, tatay, ha? Nagabhian, miss pagpauli. Ikaw, may tatay na mismo tatay ikaw. Saan naman ikaw? Oo, bitaw. Tao na yung daan ikaw. Unsa? Klaro na, anak. Naibulong struktura ni mo. Biyuda na ko. Biyudang buhi. 20 years na kumbuwag sa kumbana kay nakakita man og mas gwapa pa nako. Biyudang buhi? Wala ko siya pugis ang kalipay, oy. Gihatag ko niya ang kagawasan. Di mamailhan nga buhi ka, Dok. Ikaw, good. Mabudedo? Isod man gud pugso nimong usa ka lalaki nga wa nay gugma nimo. Ilabi na kung imo na kining bana. Tinuod bitaw, Dok. Tinuod gina. Sa ato pa, Dok. Tuan sa laing himaya si Sir. Oo. Pero friend gapon mi niya. Ilabi na sa iyang wife. Diyan sa tamo kaya giduka. Gaw na sa kagaw? Giduka, gaw. Kung gaw kuyawan ko na. Pero lang kung bantay ni tatay gaw po niya. Kung ganahan siya matug, patumata siya paliwag sa iyang tambal. Okay, gaw. Kung bati ni Ral, gaw. Say kumbate hiniral nga iyang gipasabot Tanto yun, ha? sabi, gidaman to. Nakatog mo to ka diyot, gidaman to. Oh. Misultim sa kung gaw po ni nga in love ko ni mo. Ay, laglay nagsabot, Dok, ha? Kasi magkayong ka nga, hindi take advantage ko ni mo. In love ka na ko? Okay ra ka sa kong edad? It doesn't matter, Dok. Importante nga, niya ka sa soul sa kong kasing-kasing. Tinuod ka? Oo, tinuod kay Dok. Isag iba pang ukbo niya kong kasing-kasing. Makita mo, daan ka nga rin. Ayaw, kay basig din na mo sirag balik. Pero, to tell you frankly, sa una ko palang pagkakita ni mo, I fell in love with you na. Nakita na ko nga, buutan ka. Sorry ha, dili inanak ang akong feelings ni mo. Dili, gusto na ko nga. Ngay kauban ko ikaw hangtod na sa katapusan ko gininawa. Trixie, Chun-chun, gigakos ko na mo. Gigakos naman ni Agaw, Doktora. Naigugma man hinoning akong agaw, mature na, forbida. Mada pa kanis, Doktora, taon. Guti kong ako buo niya mag-isulo ba, Trixie? Chun-chun. Obo. Wow. Uy. Isag 60 years old ka na, pero kabuso pagyapin ni magdugan.
I love you, Dok. Trixie. Basta kang gubat sa hapon o Vietnamese gabi ha. Nindot ang smell ni mo Naluoy kong Trixie. Naningkamot siya nga. Dili siya masakitan. Okay naman. Ti ugaha. Uy. Ti ugaha. Pero, giganahan ko maayo. Ito nga, marag sakitan siya. Oo, sana uwel. Unsa? Sana uwel. Kung dili sakitan. Di ay! Amaw yung kagabo ni Pasyo na. Daghan ang bad comment sa FB. Kaya umang gipost ang mong kasal ni Trixie. Kaya lagi bata pa ko. Iko para niya nga 65 years old na. Ug daghan sa mga positive comment nga nakaingon sa magsisulti ni Agabuni nga sana uwel. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert, ginaingon. Man unto ko'y plano nga pakaslan ka. Kan kalit man noon kung nga nahigugma nimo. Mo nga giminyuan na lang tika. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ako ang amahan sa imong gisabak. Agoy. Bago lang baya ka nga naabot king kan sa Manila. Upat ka buwan ka dito. Nanguyab man si Bilyon ako. Wala ko sugta. Pero ang salbahis. Ang gatangan gid ko niya sa mingaw nga dapit. O gipugos ko niya goroy sa bakanting payag. Agoy. Uy. Nahilaptan gid ko. Pida oy. Nga nung wa magigaman ning kamot nga dili siya mulampo sa iyang tinguha diyan nimo. Sorry dong, nalupi ko siyang kusog. Pay siya. Bukiha ta. Ayaw. Bilanggo na tong animal. Ayaw. Kasi ayaw. Kay bisan mag-unsap ang kalibutan, siyang amahan ning akong gisabak. Unsa may buti may masabuta? Nga magbuwak na lang ta. Unsa? Og si Pilyo nang akong pakaslan. Kay mabdos naman ko sa iyang anak. Why gusto si Ira Cambilio? Pero naman na mabdos siya sa anak sa maong lalaki. Mao nga magpakasal na lang siya nini. Kay dili siya makatugot nga matawa ang bata nga way amahan. Sakto man sad siya ba? Pero naiubos lang ko kay wagin siya musuway og hangyo na ako nga kami ang magpakasal. Ako'y mga mahan sa bata. Wa na lang siya musuway og hangyo nimo ana. Kay nabala ka po siya nga dili ka muhatag og pagpangga nga tos bata kung mataw na. Kay dili siya gusto nga ikaw may mga mahan sa bata. Paita oy. Dako drabonta kong tinigo para uta sa mong kasal. Ano na pag-una-una ni anak ay naguna na sa Ira. Kay wa ka nagyoy mahimo pa ni anak. Kaslunon na sila. Aron malimtan mo siya. Ala, panguyab og lain. Lagi. Ano ba? Uyab yun sa baylay. Dako kay na gusto ni mo. Di ba nanguyab man ka na niya? Bay kaloy? Kasunta be. Agi ko na siya gusto na ko. Ikaw may yan gustuhan. O pagkaibaw niya, buwag na mo si mong uyab, alipay kito tao di. Di magyud ko ganahan nga munguyab og babae nga wa ko'y gusto Butang siya sa Manila. Siguro ako sa buhay. Tanaw ko niya, murag birhin pa na ba, birhin. Ay, ambot lang kayo ni. Gusto ra bagid unta ko nga munguyab na og laing babae. Aron hingpit na nako malimtan si Ira. Mo, tistingi na po uyab sa Manila. Ya, tistingi. O birhin pa ba? Tistingi, bye, Bert. Gwapa mo sa mga si Mayla. Anong dili mo kaganahan nga manguyab niya, ha? Yang nga kay ilong. Ay, oy. Ganahan kong babae ka na bang nindot og mga ilong ba? Tag-as og ilong. Pero bang babae nga piyang nga og ilong, ugdo ka na umusdong. Ugdo kayo, bugdo. Di ko mutuwa na tayo. Ugdo kay paningit dong. Di ko mutuwa na. Oy. Piyang nga mangganig ilong, samot ng ubos. Pero, unsa ka no? Kung suwayan na lang ka na ko no? Balag ako'y gusto niya ba? Ako lang siya kalingawan ba? Naraman din na. Sige. Sige na yun. Muyab Ismaila. Sige. Istingan ako na si
Mayla. Masin pa dayo, malimtanan ako si Ira. Og mintas tanto nga wa pa ko'y nakita nga babae nga ako magustuhan. Si Mayla na lang ang akong kalingawan. Sige na yun. Panguyabay din siya. Kaya siguro ko nga panggaon ka na ba yan, ha? Kita ko na gusto ni mo, oy. Bida mo. Bisita ka? Oo, lagi. Bida. Pero, gusto unta ko nga dunay musulti niya nga bisita na ko niya. Oh? Ako isulti mo ila. Ha? Ikaw? Basta saan lang ako nga... Ano man? Nga kung mahimo ba'y? Oo. Ay sa binuang niya. Ha? Kung magkauyab mo, mga sawa lang gina siya. Bay kaloy. Luoy mo ko niya. Imol niya taon siyang binuangan taon. Live kinanako siya. Sa mga sawa gid siya. Total buutan mo sana. O, tinuon po ng nahigugma ni mo. Makatoon na kas pagmahala na niya bay. Bay kaloy. Uy. Tinuod bitaw ka, Kaloy. Mamisita na ako si Gilbert aron iya ko paguyaban. O, day. Wow. Oy, saltian ni kadaan ha. Kasi Gilbert, what si gusto ni mo. Gusto na siya nga magkauyag mo. Aron limo siya nga ira. Mao ba? Aw kun magkauyab mi, buhaton ako ang tanan aron makaton sa pagkigugman ako. Kay mahal kay nako si Gilbert. O, day, manginaot lang ko nga magkaton sa pagmahal ni mo. Kay ako na sa gihangyo, day. Nga di ka binuangan. Maluoy biya taon ko ni mo. Nya. Bawag ka nga, binuangan ka na sa'yo, mahal ka di ba? Pero, ikaw lang, kay gusto na ko, paitasan ni mo eh. Sa limang kog makalay ha, magampog gid ko nga makakaplag ka og laing babae nga matuod nga magmahal nimo. Na ang iampo ko kanunay sa kahit saan. Salamat nga gisugot ko nimo, Mayla. Ikaw sayod kun unsa kada kong akong gusto nimo, Gilbert. Ug nagpaabot lang ko nga manguyab gid kanako. Salamat ha, salamat nga ha. Nagkauyab na kita. Manginaot lang ko rin nga matakli diya nimo nga akong gugma og pagmahal. Kana ang iampo sad nako sa Ginoo, Mayla. Sakto nimo ang color shirt na kong gipalit nimo, no? Uday, sakto kayo. Ikaw ako untay bayad pero di ka masugot. Pero namo ko'y kwarta gud. Namagay ko daghan tinigom sa bangko. Aw, anya asa man taron, mamauli na ta? Dili pa ta mo mauli. Taxi driver. I-drop me ko sa kamotel. Tong Gilbert. Dito pa di kaglawas mo. Virgin pa ko ha. Gitagana para ni mo. Giluka na mo tila. Ano na sa kong puso, di mo anak. Kagahi anak, oy. Ako ani. Ready to fight na ni. Karoon, kunom talaga. Mayla. Sakit nga lapit. Uy. Diyan yun nga ako nakuha si Mayla. Og tungod sa iyang kabuutan og pagigugman niya nako, nakat-on ko sa pagmahal niya. Wa ko maglangay. Ako din siyang gipakaslan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sonia, ginaingon, kung nailog ko man ang imong bana nga dugay ko nang gihigugma, usa ka usab sa mabasol kay ikaw ang una nga nakasa sa imong pagkaasawa. Mao niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ay, pastilan kanimo Sonia. Nganong mo hilak man kang kaslo na ugmang lalaking imong gigugma. Nga di man mo uyab day. Nagmahay lang ko ni Andrew, ma. Nganong silit ang iyang gipanguyaban o gipakaslan. Daghan naman na og laki nga miagi sa iyang kinabuhi ko. Abot anay di ay ne. Mao nay pagaingnon goday nga nahigugma siya sa maong babay. Nagtuon mo ko na sa Andrew nga putli paslita. Kaya waman siya nagpahilabot ni Andrew. Human ko no sa ilang kasal. Unya na kuno. Uy, bahala na sila sa ilang kinabuhi. Uy, og ikaw, kalimtin ang tawhana. Iwa na kahigayunan nga maangkon pa na nimo. Kalimti to siya. Bitang ipanhitaon kong tiya. Sige, hindi kagilak day. Sakit man, Pi. Kaslo na si Andrew og masalaing babae. Kikiton mo kung hindi mo uyab. Tapos mama ni may kalimtin tawana. Bisan pag di pa na siya kaslo og lain. Di man kaya mo uyab, di ba? Ano mo uyab ni mo ka? Biyay ko din, Hibi. Pariha lang mo mamada. Mahal ako si Andrew.
ug mangita kog paagi nga magkarelasyon mig duha. Bahala og naa na siya asawa. Uy. Goso na. Tuan ang tanang mga bisita. Dahil na mauli na sila. Huwag karoon mo na ang atong igayon. Sila si mama magpapa. Tuan naman sa silang kwarto. Ang atog naman. Kunya kita. O so yato buhaton. Let's go to our room. Lami na kayo. Itukyan ko na ni mo ron ang akong lawas, Andrew. Ready to fight. Uy. Medyo naipit yung kuba. Pedro. Bida. Di na naputlis lita. Human sa inyong kasal, di na siya putli? Mao lagi, bay puldoy. Kay pag unang gabi, ginawang pag-ana na mo. Nahibuong ko pag kakusta ko lita. Lita, up! Diretso raman. Uy. Di na siya putli. Sa Julipinis ba ito kulto? Waka kahibawa na. Sumaro ka, waka bata, eh. Kulto ka. Kulto ba? Kulto pinis ba? Kulto ka, eh. Na ako sa problema ba, eh? Muna akong problema ba, eh? Bida ako pangigagaw tao ni Manggoya ba, eh. Hindi ka magmahay. Kinsa, kato si? Berina ng Sunya, yun. Berin kayo. Si Sunya? Oo. Bay. Asawa naman ako, bay, si Juan, bay. Si Lita, bay. O, anak ko'y mahimo, bay. Manghinaot na lang ko, bay, nga. Makakita og laing lalaki si Sunya, bay, nga iyang halun og igugmaon. Bida sa yupan mo na, bay. Sabi niyo, bay, matod pas ko'y gagaw ba? Ikaw lang kuno ang iyang higugmaon. Yan ingon siya, ayaw kong tudlo eh. Nga dili ko ikaw higugmaon. Ni ana siya nako, ha? Basta, mo ni sabot. Ikay higugmaon niya hangtod sa hangtod. Isang minyo ka na mangita gyapon siya paagi! No na. Isa niya ako. Rumbutong bahana eh. Purtim yun yung gugmahan mo. Ba't sabot na ako yung gagaw eh. Naku, tambagin na siya ba eh. Ay, naku, di siya maghimog paagi ba nga magkarelasyon mi. Mapakyas lang siya. Kaya mahal na ko kasawa ba eh. Bisan di na ni putli nga ako na angkon. Mahal na ko si Lita. Unsa? Ang akong asawa may kabit? Kalma lang ha. Karuha na ba? Di na may mong kalma. Unsa? Kalma lang. Wa ba ko'y kamatuoran nga nangabit yun ang imong asawa. Mga tabi-tabi raman sa gawas. Maura may ko na nadawat. O kinsa mo kuno ikabit sa akong asawa pa? Ha? Kinsa mo kuno? Ay, matod pa sa nagsulti na ako ba? Maura ang tinig maritis ha. Maritis na tata. Oh. Usa rasad ko no sa imong amigo. Wailain si Waldo. Usa? Si May Waldo? Uy. Ipit yung kuba. Duty na ka do? O day, duty na ko. Sige ha, arin ako. O basin day, magabian ko sa pagpauli kay mag-overtime ako. Sige day, arin ako ha. Sige dong, amping. Duty na sa dang akong bana. Wato na sad karon sa payag nga abutana na mo ni Waldo. Naunsa man ko eh. Digit ko matagbaw ko sa rakalaki. Amaligoon ako. Magpahumot ko aron humot ko inikita na mo ni Waldo. Mo ba? May puldo? Sonya? Tuwa na pa doong silita nga akong asawa sa payag nga ilang abutanan ni Bay Waldo. Mao lagi. Bye. Ang yun ako ni mo. Ay patyay mo kukulingon. Tapos ibang dunggab ka ni mo. Maugit, Andrew. Andrew, mahal ta kaayo ka. O dili ko gusto mabilanggo ka tungod lang kay nangabit ang imong asawa. Sonya. Kung ikaw giluiban sa imong asawa, ni ako, andam kong muunong nimo. Mahal ta kay ka, Andrew. Ug putli pa ko hangtod kun. Ikaw ang gusto kong tugyanan sa kong kaputli. Ikaw, Andrew. Wala! Agoy! Bye! Wala ka mo, Juti? Wa! Banggaw mo? Tinuoy gide nga may relasyon mo, ha? Pagkahimo ka maninin ako, Lita! Nga mahal man kahit ka! Dong, sorry, Dong. Di na ko muusap, Dong. Last na lang ni. Uy! Pamanti, oy! Bay, sorry kayo, bay. Di na kamusa, bay. Lami mangguslita, bay. Hindi, bay! Manimal! Pag-grip! Oy!
Hoy, kamundo. Sige, ay na lang pamante. Ay pag-grip, ayaw. Ay padayon na inyong relasyon. Pagpadayon mo na. Kay pag natalita, mangita ko laing babae nga ikapuli nimo. Buwag na ta! Uy. Sonia, salamat Sonia. Salamat ka na aka. Virgin papaya ko kay wakilain nakahilapot na. Ako na yung makauna ini. Ako na. Ang tagahanggan sa mong kamatay. Uy. Ni Andrew, gipuyo. Naghilak silita nga naghangyo na ako nga iuli ko ang iyang bana. Uy. Mao to mga listeners, no? Atong drama compilation part 37. Ug usbo na ko, no? Pagpasalamat kang Oscar Abaydog, kapirmi jud ni sa gasunod sa atong mga drama. Salamat kanimo Oscar. Shout out nimo diha ug kang Music Lover Mix. Salamat kayo. Ug hapit na ko nalimtan, shout out po din ako si Rumi Boy. Sa Misamis Oriental, Rumi Boy. O maayong pagpaminaw nimo diha ug ni Paparts Dudoy Ugay. Shout out nimo diha. Ug salamat jud kayo sa iyong pagpaminaw sa atong Palmay drama. Ug atang-atangi mga listeners atong part 38. Daghang salamat.